Samdan sa dughan ng usa ka barangay konsehal sa Luka sa lungsod sa Balamban, human po sila sa sospek nga gamotorsiklo. Daling misibat ang gunman sakay sa getaway motorcycle nga gimaneho sa laing lalaki. Nakuhaan og video sa CCTV ang pagpusil, hinungdan nga daling nailhan sa kapulisan ug nasikop ra usab dayon ang mga sospek. Nasikop ang duha sa gipahigayong hot pursuit operation nga gipanguluhan sa hepe sa Balamban Police Station, Police Lieutenant Colonel Ruel Burlat. Gihila ang mga dinakpan nga si alias Bert, 42 anyos, kinsa maoy gunman. Nasikop usab ang driver sa motorsiklo nga si alias Jer, 49 anyos, atol sa pagkasikop sa duha. Na-recover ang motor, maong short pants, t-shirt, kalo ug face towel nga maoy nakita sa CCTV nga sulob sa mga sospek. Samtang ang armas nga gigamit sa pagpusil ang matud pa ilang giuli ngadto sa mastermind. Usa sa gitan-aw nga motibo sa krimen, personal grudge ug gitan-aw usab ang may kalambigitan sa politika. Isip mao matud pa ang giangkon sa mga dinakpan. Mahay mo, ano nagbaso sa mga ano nga yung dispensary. May dispensary ang buhat bagay. Yung sa ako nga to kay bago namatay ang giganan gud. Walang wala gid ka. Lagi malay, wag mo gid.